Hello everyone! Mangaon og magluto ta og pork sinigang. So ato ang damon ang lamas o mga utanon. So we used 1 onion, isa ka labanos or radish. Ikat na diagonally ang radish and make sure nga atong kwaon ang katong mga naidaot nga parts. Sunod kay isa ka dako nga talong. I-cut na ko siya into small pieces para mas dali maluto ang talong later on. Gamit sa isa ka pechay and mas lami sa mga greens, mas lami sa isagol ang kangkong. Ato sang gi-cut into half ang sili espada, into quarters ang kamatis and kalamansi. So first, magisa ta sa onion and kamatis with magic sarap, oil, and then patis, rufina patis, and then ang pork bones. Atong huwaton nga mag-brown, and then atong butangan og sili espada. Once mag-brown na gani ang baboy, atong butangan og sabaw. Then, ato ibutang ang mga utanon, ang katong radish ug ang eggplant. If ganahan mo magbutang og okra, pwede sad. Once boiling, ibutang sa nato ang sili and ang pechay. Let that boil. Season your dish. And lami isad nga mag-add og suka para mas aslom ang sinigang. Kung ganahan mo og halang inyong sabaw, pwede sa magbutang og sili just like naa diri sa ako ang sabaw nagbutang ko og sili kulikot mga 3 to 5 pieces. Isagol-sagol na siya para or ukay-ukayan para masagol ang mga ingredients. So luto na. Muna ang ato ang pork sinigang. I hope you enjoyed this video. Thank you so much for watching and stay safe.